Gisaulog sa Our Lady of Consolacion sa lungsod sa Sambuan ang Sinulog sa Bato 2026. Lakip sa reliyosong kalihukan, mo ang pagsug, isip pasalamat kang Senyor Santo Niño. Laing kulturanhong kalihukan ang street dancing nga gipahigayon alas 3 sa hapon ni adtong Domingo. Sa pagka-alas 6 sa gabi, gipahigayon usab ang Grand Ritual Showdown. Gipahigayon usab ang third Sinulog sa Bato Fishing Tournament nga gisalmutan sa mukapin 50 ka mga mananagat sa lungsod. Ang torneo magsilbing pasalamat sa mga mananagat sa balaang bata sa padayong kapiskay sa ilang panglawas. Taliwa sa mga suliran ug mga hagit sa kinabuhi nga ilang nasugatan matag adlaw sa nilang panagat. Nakuha ni Domingo Cabalida ang unang ganti nga 5,000 pesos ug usa ka sakong bugas. Samtang nakuha ni Edmond Jeromo ang ikaduhang ganti nga 3,000 pesos ug usa ka sakong bugas. Ikatulong dapit usab si Esmerito Bello nga nakadawat og 2,000 pesos ug usa ka sakong bugas. Midawat hinuon og tag 5 ka kilong bugas ang tanang misalmot sa fishing tournament.